Lagi, si Kristo nga inyong gitukuhan nga nagtukod Wala lang gumuwala na ako kumbaga lang, ni ayun sa, Kristo. pahuman na sa akong pangutana. Pahuman na sa, si Kristo nga inyong gitukuhan nga mo'y nagtukod sa inyong iglesia, tao na o Diyos? Wala lang gumuwala na. Kumbaga lang ba, tao o Diyos? Diba tumaga o Diyos? Kristo, diya kami sana. Diba tumaga ba, tao o Diyos? Kumbaga lang, tao o Diyos? Wa na minaw, Mr. Moderator, wa na minaw, usabon na akong mauta. Si Kristo nga inyong gitukuhan nga mo'y nagtukod sa inyong iglesia, tao o Diyos? Tao o Diyos? Tao o Diyos? Tao o Diyos? Tumaga lang. Tao o Diyos? Ikaw magkumangutan ng anak ba sa Diyos o dili? Dili pa. Wa magkumangutan. Anak sa Diyos, ang Biblia. Usa, di, usa magyo. Tao siya. Ako, Sige, sige, ang anak sa Diyos. Doktor ka diya. Kanang pag-ingon diya nga anak sa Diyos, tao na dili. Kanang pag-ingon nga anak sa Diyos, tao dili. Tumaga na. Ito ko tumag, dili ako. Tumaga ka ba, tumaga? Tumagod ka. Si Kristo ako tumag, dili ako ha. Oo. Sa ingon ni Kristo. Apan karon nanginguha ko pagpatay ka na ako. Nausa ka tao. Siya ang namulo. Ah, di ba, Mr. Moderator, gawas gyapon, tao gyud. Basahan na ko ang Biblia. Buhat City 48. Ayaw pa. Pagkatao na, bro. Ayaw ba? Nabasa ba? Premise. Sa rules and documentation. Sa rules of documentation. Papaminaw sa adunay katungod ng premise. Oh, allowed. Ingon diri sa Buhat City 48. Apan ang Dios dili magpuyo sa balay nga tinupod lamang sa tao. Tao may nagtukod ninyo dili. Kanang balay. Kanang balay. Tao lang ba ang nagtukod ninyo? Okay. Kabaya, tao de. Nga nagtukod kanang iglesia ninyo, tao na de. Tao dili. Tao dili. Tao? Ang dito ko diha? Diba? Tao ba? Tao may nagtukod na wala. Nagtukod sa iglesia. Tao dili. Ang simbahan niya, ang tukod tao. Wa magsimbahan niya. ang Diyos. Ang simbahan niya. Sumalang sa Biblia. Simbahan wa ang tukod niya. magpuyo ang Diyos sa tinukod lamang ng tao. Ago yung namahagba ang iglesia. Simbahan niya ang tukod niya. Ang sunod nga pangutana. Yara! Ang gusto ko na simbahan. Ano? Nagsubo ba ang Diyos? Katoliko versus Iglesia ni Cristo. Wala ka sa kabukiran. O, himuan ninyo ang akong balay. Alam ko kaya. Dibuhat at diya ang simbahan ng balay. Ay, sumasa. Sunod ako pangutana. Mr. Moderator, sunod ako pangutana. Sunod pangutana. Ikadawang pangutana. Ang tama sa unang pangutana. Ako mo. Ikadawang pangutana. Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 6, nagaingon. Ang ipanganak sa... Ayan, tumaga lang! Tumaga! Paminaw sa lagi. Libis man na. Wala man eh. Mingon ba ka? Ay si Kristo, anak man sa Diyos, no? Mato niya, anak man sa Diyos. Pangutala ba? Nagbasa ka naman yun? Premis ka ni! Premis sa balay. Wala ka tungkol premis. Pangutala! Pangutala ba? Lalong tao, siguro mo. Pangutala. Mo gipadala sa iglesia, di kasabot ka nila. Diya kanina, ang inyong ingon din, mga tana, no? Libasa man na, pangutala! Lalong tao si Kristo! Karon nila ka musugot. Nga gibuhat Pangutala ka sa iya, nga mina. Ang madali akong pangutana. Ikaw ang liwalig niya! Tatagam sa unang pangutana, mo na mahal ko niya. Gibuhat iya, mang pagi. Basa, Juan 3:6, ang anak sa tao, tao. O ang anak sa espiritu, espiritu. Kaya si Kristo, anak man sa Diyos, unsa siya? Sa Biblia! Sa Biblia! Ang kahit Ang anak sa tao, tao. Ang anak sa espiritu, espiritu. Kay mato di mo si Kristo, anak sa Diyos, unsa siya? Kaya unsa siya? Sa Biblia! Ang kahit na ito duha. Anak sa tao! Wala nang pagkagisa na. Biblia masara! Lagay, rehiste. Kristo! Duha ang kahit na! Sige, dawat ta. Mr. Moderator, dito di mato siya. Duha ang kinaya ni Kristo. Basa sa Biblia. Dili duha kay na iya, kahimtang! Kahimtang! Basa, unsa nang duha? Dawat ta! Basa. Tara. Mr. Maylon, duha may kahinta. Unsa nang duha? Sa Biblia! Basa. Okay, doon. Tara. Sa Colosas, Kapitulo 2, versikulo 9. Colosas 2:9. Usa man ning duha ka kaimtang mamatay niya. Si Mailo murag dito ang bato, tuktok siya kagaling.
Basa. Colosas 2:9. Kay ang turap amilaw, mahilaw. Kay ang tibuok nga pagka-Dios ana akan Kristo sa iyang pagkatao. Ang tibuok nga pagka-Dios di ay naa kang Kristo sa iyang pagkatao. Sunod yung mga tanan. Ang atuloy ka na lang. Ang niya si Kristo ko no. Ang kahit ka ko no. Ako ko ng Diyos. Wala kami ko siya. Doon ang Diyos. Ang iyang tawag sa Biblia, anak sa tao, anak sa Diyos. Sa Biblia, mawas sa Biblia. Wala kami mga Diyos Kristo. Ayun mga bini nyo. Ayaw sa ba? Ano? Ano? Si Kristo ko no. Nakulo ang Diyos. Ilan mo na? Sa Biblia ba? Sa Biblia ba? Wala? Si Kristo ba? Nagtudlo ba nga siya Diyos? O sa ingon ni Kristo? Wala, Diyos. Sa ingon ni Kristo, dara! Malawan ninyo! Sa ingon ni Kristo. Ayaw na ako ninyo paghikapan. Iyan sila kong mga igsoon. Iwag pa ako sa akong amahan! Inyong amahan! Akong Diyos! Inyong Diyos! Kita na Diyos? Usang balian. Oo! Usang balian. Diya, mailalato! Nga si Kristo di ay, hindi Diyos na naman!